Atong unahon na kining balita gikan sa Mindanao nga subling gitayog na usab sa kusog nga linog kagahapon sa hapon. Wa pa gani sila hingpit nga makabangon sa nasinati nilang katalagman niadtong miaging buwan. Usa ang lungsod sa Padada, Davao del Sur sa labing napiktuhan sa pagtayog. Karong adlaw, duha ka mga patayng lawas ang na-recover gikan sa nahugma ka grocery store diin may mga trabahante o mga customer nga na-trap. Ani ang report ni Cyril Chavez gikan sa GMA RTV 1 Mindanao. Kuya, mga tao diya sa sikuan ba? Southern ba? Ginoo ko, Lord. Sa kuha sa netizen atol sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog kagahapon, makita ang baga nga aso human nahugmak ang tulo ka andana nga grocery store sa poblasyon Padada, Davao del Sur. Di na maitsura ang gambalay ug nasayrang dunay mga taong natrap sa sulod. Gani sagol kahadlok og pagpasalamat ang gibati nila Bibing Anticamara ug Christine Toledo, puros mga trabahante sa maong grocery. Paglinog yun, kini brown out man, di dagan ko, dagan. Pagdagan ako nga rin padulong, gabat-gabat jud ko sir kay ang mga kuan gani ang mga tinda nga hugno nga hulog nas kong ulo. Dali mi gawas, naglisod pag mi gawas dira kay kanang huot pa kayo ang sa entrance gud namong gigawsan. Mo to igor jud ko gani nakatungtong sa simento na hugmak na mong kuan. Bisan pa man paspas nga miresponde ang mga rescue teams, palisuray ang rescue operation tungod sa brownout, aftershocks ug kusog nga ulan. Pagkita pa na ipidya, bugong-bugong yun, paningkamot mo sa paninguha yun ha. Ang Ginoo mo tabang sa tuwa. Ang Ginoo mo tabang sa tuwa yun. Uban ni kameraman Joe Pascual, ako si Cyril Chavez alang sa Balitang Bisdak.